Ayong hapon, karapon tanan, mga igsoon sa Ginoo. Salamat sa iyang grasya nga padayon diha sa paghatag kanato kalig-on kabaskog bisan panining atong kahimtang aron nga kita naa sa pandemic. Apan usahay tungod sa atong kalisdanan, bisan mga Kristohanon makasulod gyud sa sala. Apan tan-aw ang Ginoo dili gyud magpasagad kanato labi na sa iyang mga hinigugmang mga anak. Tungod sala mo'y makapahimulag kanato sa atong fellowship kaniya. Karon kung nahimulag ta sa fellowship sa Dios, dako kayong kalisdanan niya. Dili ta makadugay ni, dili ta makaantos ni kay wa tay kalipay, wa tay kadasig, wa tay direksyon sa atong kinabuhi. Apan kining kahimtang nga dili gyud madugay kay tungod ang Dios may muhatag og paagi sa usa ka Kristohano na nakasala aron may balik ang iyang fellowship sa Dios. Na unsa maning mga pamaaygiya sa Ginoo nga ihatag sa iyang mga katawhan na naagyod sa kalisdanan sa sala. Atong basahon ang Salmo 25, versikulo 1, ug kini makahatag kanato og mga pamaagi kung saan nato may balik ang atong fellowship sa Dios. Nagaingon ang Salmo 25, versikulo 1, 11, tungod sa gugma sa imong ngalan, O Jehova, pasaylua ako sa akong sala, kay kini hilabihan pagkanako. Makiampulong sa Ginoo kini makahatag kanato og dako kayong kahayag sa dihang kita mahulog sa sala. Wa tay kalipay, wa tay kadasig, wa tay kalig-on, ug wa tay direksyon sa kinabuhi. So, usa ta ngadto sa maong mensahe, mag-ampo ta na igsoon. Salamat Lord, dining matahong igayon, natak na, kanyaan sa kabisang pulong, sa imong pulong nga magkahatag ka namo o kahayag sa among mga tiinan, sa among panlakaw, o kahayag sa among mga dalan, aron kami di malaglag ngadto sa kamit-ngit, o mapaabot mi dito sa kahayag ka mao si Kristo. Lord, panalangini kining sa iya, aron Jesus name. Amen. So nining bersikuloha mga igsoon, ang Dios nagtudlo kanato. Kung sa atong angay buhaton aron kita balik diha sa iyang fellowship, ang atong fellowship diha kaniya. Dili mawala ang atong relasyon sa Dios, apan mawala gyud ang atong fellowship kung naa gyud ta diha sa sala. Mao ni makapabulag kanato. Na dunay tulo ka pamaagi nga atong makita nining bersikulo nga atong gibasa. Primero, muduol ta kaniya nga magadayeg sa iyang ngalan. Muduol ta sa Ginoo nga magadayeg sa iyang ngalan. Nagaingon, tungod sa ugma sa imong ngalan, kining paglitok niining salmista diha sa iyang mga tila, iyang gilitok kining pagdayeg, nga dunay pagdayeg nga sa ngalan sa Ginoo. Iyang gitagaan og emphasis ang kabugaton ang ngalan sa Ginoo. Nagaingon siya tungod sa gugma sa imong ngalan. Now, kining tawhana na nahulog sa sala, ug siya miduol sa Dios, magdaig siya aron siya tagaan diha og pasayloan ug may balik ang iyang fellowship sa Dios. Ang una niyang gibuhat, nagdaig siya sa ngalan sa Ginoo. Tungod sa gugma sa imong ngalan. Wala siya magdaig tungod sa kagamay sa iyang kasalanan. Wala siya mutawag sa Ginoo tungod sa kadaghanan sa iyang mga nabuhat na maayo. Dili usab tungod sa pagkalawom sa iyang pagpakiluoy sa Dios. Dili usab tungod sa kainit sa iyang panawag sa Ginoo. Kundili siya gyud gilitok ang pagdaig diha sa iyang ngalan. Na unsa may but pasabot ngalan nga igsoon. Kasagaran mag-ingon tang ngalan sa imong ngalan ang but pasabot sa iyang kinaiya.
ang kinaiya sa Dios naa sa iyang ngalan ug ang iyang ngalan atong tan-awon sa pipila ka bersikulo ng iyang ngalan labaw sa tanang ngalan. Philippians chapter 2 verse 9 to 10 nagaingon, tungod niini ang Dios nagabayaw kaniya sa kahitasan ug mihatag kaniya sa ngalan nga labaw sa tanang ngalan, aron nga sa ngalan ni Jesus ang tanang tuhod makapiko didto sa langit, dili sa yuta o sa ilalom sa yuta. Tanawa, pagkataas, pagkadalaygon ang ngalan sa Ginoo kay tungod bisan pa sa langit magapiko ang mga tuhod labi na dinhi sa yuta. Dili lang kayong kinatas ang ngalan sa Ginoo, kundi ang iyang ngalan kaluwasan niadtong mudawat niini ug musalig sa iyang ngalan. Juan 1:12, apan sa tanang midawat kaniya, sa tanang mituo sa iyang ngalan, kanila nagahatag siya kagahom sa pagkamahimong mga anak sa Dios. Pagkaanindot nga sangpito nato ang ngalan nga atong nasabtan og unsay bot pasabot nga ngalan, dili kay ngalan ni Jesus kundi ang ngalan ni Jesus mao ang iyang kinaiya nga siya labaw sa tanang ngalan o ang mudawat musalig sa iyang ngalan gyud maluwas ang iyang ngalan maoy atong kapasayloan mga igsoon. Busa kung kita tunay nakasala na nabugtong atong fellowship sa Dios, muduol ta kaniya nga tunay pagdayeg sa iyang ngalan. Kang ginsang ngalan kita magadayeg, ngalan ni Jesus. Nga naman, kay si Jesus Dios nga walay kinutuban, wala say katapusan. Siya nagapabilin nga Dios ni adto gihapon kagahapon karon ug hangtod sa kahangturan. Dili kita mapakyas kung muduol ta kaniya pinaagi sa ngalan. Sa iyang ngalan naa ang kapasayloan nga igsuon. Lucas 24:47, og nga sa iyang ngalan ang paghinulsol ug ang pagpasaylo sa mga sala kinahanglan igawali ngadto sa tanang kanasuran sugod sa Jerusalem. So sa iyang ngalan na ang atong angay natong paghinulsol sa atong mga sala alang sa kapasayloan. Acts 13:37-38, buhat 13:37, apan siya nga gipanaw sa Dios wala moaging pagkadunot, busa mga igsoon kinahanglan inyong may baluan nga pinaagi niining tawhana gimantala karon kaninyo ang kapasayloan sa mga sala. So busa muduol ta sa Dios, muduol ta sa Ginoo aron kita mapasaylo, kinahanglan magadayeg kita sa iyang ngalan. Ikaduha, dili lang kay magdayeg siya sa iyang ngalan, kundi ikaduha, muduol ta kaniya nga magpaubos sa atong kaugalingon. Nagyud ang atong pagpaubos. Tanawa sa atong bersikulo 11, Salmo 25. Tungod sa gugma sa imong ngalan, O Jehova, pasaylua ako sa akong sala. Nagud ang pagpaiubos sa atong kaugalingon. O Jehova, pasaylua ako sa akong sala. Mao ni batasan sa mga tinuod magtotoo nga moduol sa Dios nga dunay pagdayeg og magpaubos sa iyang kaugalingon nga usa ka magsasala. Iyang isugid ang iyang sala ngadto. Dili lamang ni sa sala nga iyang mga actual sins nga mga nabuhat niya, kundi labi na sa iyang kinaiya nga sala, ang iyang kinaiya nga sala nga nadawat gikan kang Adan. Tan-awon sa bersikulo 7, naingon siya sa atong Salmo 25, ayaw paghindumi ang mga sala sa akong pagkabatanon, niyang akong mga kalapasan sumala sa imong mahigugmaong kalulot, hinumduman mo ako tungod sa imong kaayo, O Jehova. Kining atong original sin, kini nagpabilin lamang gihapon na nga apan pinasaylo na tas Ginoo niya na dili na ta ulipon kanang sala. Apan kanang sala maunay mudasig nato aron buhaton ang pagsupak sa kabubuton sa Dios o aron kita makasala. So kining pagpangayo o pagpaubos nining salmista dili lamang ang iyang mga binuhatan nga sala, mga actual sins, bisan pa sa iyang kinaiyahang sala. Mao ni gipasusi na sa salmista ngadto sa Dios kung atong basahon ang 139
Salmo 139, versikulo 23 hanggang 24, nakaingon, susiha ako, O Dios, o hibalui ang akong kasing-kasing. Sulayi ako, o hibalui ang akong mga hunahuna. O tanawa kong kanako, aduna bay dalan sa pagkadautan, o manduy ako sa dalan nga walay katapusan. Susiha ako, nag-ingon ang usa ka salmistang luwas nun. Kung mauba ang hinungdan nga ako nagabuhat ining sala, susihang akong kinaiyahan. Tungod kay kining sala nga naa ni salmista, bisan pa kanato nga Kristohaton ato ning nabati sa matag adlaw sa atong pinabuhi, mauni may magsulsol nato nga mubuhat og kalapasan ngadto sa Dios. Kay mauni mo dasig kanato sa pagsupak diha sa kabubuton sa Dios, labi na kung nagkahiduol ta sa Dios, labi na kung nagduol ta o kita mahigugmaon sa Dios, naagyod ang sala mulihok yun aron kita manduan sa pagsupak sa kabubuton sa Dios. Ingon ni si Pablo sa nagkaduol sa Dios. Di man si Pablo sa kataong makasalanon apan sa diha nga siya gipasaylo sa Dios, siya gyud mao nga lagad iyang gigugmang Ginoo apan samtang milambo siya, nagkahamtong siya sa iyang pagkakristohanon, namulihok yun po ang sala. Mauni musulsol ngadto kang Pablo nga mubuhat sa mga buhat nga dili niya angay buhaton apan nabuhat niya kini. Basahon nato ang Roma 7:18, nag-ingon, kay nahibalo ako nga walay maayo nga nagapuyo sa sulod kanako kadtong kinaiyahang sala, wala dunay maayo nga sa ato pa sa sulod sa akong lawas. Ania kanako ang pagtinguha sa maayo, apan dili ako makabuhat niini. Nga naman, dunay mo pugong. Dunay mo dasig nato nga supaka ka na. Sunda o tumana ang akong sugo nimo nga magpakasala ka. Ngadto tas 19, Roma 7:19 ngadto 20, nag-ingon si Pablo, kay dili ako mobuhat sa maayo nga gitanguha ko. Mao hinuoy ginabuhat ko ang dautan nga wala ko tinguha. Karon, kung maoy ginabuhat ko ang butang nga wala ko tinguha, dili na ako mao ang nagabuhat niini kundi ang sala nga nagalublob sa sulod nako. Mo nang kung kita madasig ta nining sala nagalublob sulod kanato, makasala gyud ta bisan labi na og nagkahiduol ta sa Dios. Una nga dili natin katingala nga mintas kita nagkaduol sa Dios, nagkinabuhi tagbalaan, naagyod ang tanang tentasyon. O ang tentasyon sulod nato kadtong nagalublob, the indwelling sin giingon sa English. So mauni damdamin, mauni gibati o pagbati sa usa ka tawo nga nagkaduol sa Dios. Mga tao nga nahigugma sa Dios, nga sila mga tao nga milambo o mihamtong diha sa pagkabalaan, naagyod kini nagalublob nga sala nga mumudiktar, maoy mudasig sa atong unod nga kita mubuhat og dautan, musupak ta sa kabubuton sa Ginoo. Busa kung kita mahulog ni ana na nang salaa, mawala ang atong kalipay, mawala ang atong joy of salvation kay tungod nabulag ta sa fellowship sa Dios. Aron kita may balik ang Dios gitagaan tag enablement nga makaduol kaniya aron sa pagdaig sa iyang ngalan, moduol kaniya aron sa pagpaubos sa atong kagalingon ug sa ikatulong mga igsoon, duol ta kaniya og muangkon og mga sala. Tinuod Kristohanon, muangkon gyud sala. Kay tungod naa na ang pagkunyang kasing-kasing. Tanawa, atong basahon ang Salmo 25:11. Tungod sa gugma sa imong ngalan o Jehova, pasaylua ako sa akong sala. Tanaw giangkon, no? Pasaylua ako sa akong sala o kay kini hilabihan pagkadako giangkon usab. Nga kini gyud bugat kaayo ning sala. Bisan pag di ta ulipon ning sala, nga dadun ta sa impyerno kay gipasaylo na kata nining nagalublob nga sala sa atong sulod,
Apan doon na lang gyapon ni gahom nga motental kanato aron mohimo tag mga sala nga maoy makababag sa atong pagpanginabuhi nga balaan. So busa ang punon nato kining mga sala kay tungod ang usa ka tinuod nga Kristiyano dili gud mahimutang kung dili siya mapasaylo sa Ginoo. Wa gud siya kalina, way kahapsay sa iyang kaugalingon. Tungod niini nagsakit ang atong kalag, ang iyang kalag. Dili siya magmalinaw, bugat ang iyang kasing-kasing sa matag adlaw. Gibati niyag maayo ang buhat sa sala. Naagyud ang guilt, no? Naagyud ang conviction nga dili na angay na akong pagabuhaton. Kanamang nabuhat man ako na. Apan ang Ginoo gyud na iyang grasyang masay muhat atag matag paagi aron kita makatuol kaniya aron ato kining ang kunon o atong isugid kaniya. So, dili gyud ka makatulog kay tungod imong bation kining guilt sa imong kalag. Mao nga sa kasinatian ni ining salmista, nag-iingon siya sa Salmo 38:4, kayang akong kasalanan milapaw sa akong ulo. Ingon sa mabugat nga palasanon, hilabihan da sila kabugat alang kanako. Bisan paggamay lang sala atong nabuhat kay tungod Kristohanon ka naa ka sa pagkinabuhing espirituhano, naa gyud ang kumbati sa espiritu unod, busa bugat kaayo sa atong kalag nga dunay sala, dunay hugaw sa atong kalag. Mao na nga ato yung kining ang unon. Duol ta nga magadayeg sa Dios o magpaubos sa atong kaugalingon ug ang kuno nato, Lord, nakasala gyud ko nini. Kay tungod kung dili nimo ang kuno ni, sumala pa sa testimonyo ni David sa Psalms 32 verse 3 to 4 unsa iyang gisulti. Mingon siya, iuli ka nako ang kalipay sa imong kaluwasan og sapnaya ako. I mean sa Psalms 32 sa nagkahilom ako, nagaut-ut ang akong mga bukog, pinaagi sa akong pag-agulo sa tibuok na adlaw. Tiyana, maunang kabugaton sa sala. Kay sa adlaw o sa gabi, ang imong kamot, nagapabugat sa ibabaw nako. Ang kaumog ko, nailisan ingon sa pagkamala sa tag-init. Tanawa, nagamala siya. Busa mingon si David sa Salmo 51 bersikulo 12, iuli ka nako ang kalipay sa imong kaluwasan og sapnaya ako uban sa masingkamuton nga espiritu. Ngano ba? Kay way kalipay kining naay sala nga natigom diha sa atong kasing-kasing. Nalayo ang atong fellowship sa Dios. Pagka kay tungod kung naata sa fellowship sa Ginoo, naagyod ang atong kalipay. So busa kining Kristohanon nga naay kasala nagapabilin, sama lang siya sa dili magtotoo. Nagaantos nining kabugaton sa sala. Timani sa atong pagkahuman, timani nga walay rason sa usa ka Kristohanon nga makasala nga mawad-ag paglaom. Kayang Ginoo sa iyang ngalan andam sa pagpasaylo. Kung isugid mo lamang ang imo mga sala sumana sa 1 Juan 1:9, siya gyud balaan og matarong nga ikaw pagapasaylo. So balaang tao walay rason nga magpasigarbo sa iyang kaugalingon. Kay bisan kinsa mahimong makasala. Ayaw pag-ingon nga di ka makasala, ka nag-ingon ng 1 Corinthians 10:12, ayaw pagpasigarbo tingalig ikaw malaglag. So busa ang kuna nga nakasala ka. Kay nagaingon ang 1 John 1:8, kung kita nagaingon nga wala kitay sala, kita ra ang nagpasisalaag sa atong kaugalingon ug wala ka nato ang kamatuoran. 1 John chapter 1 verse 10, unsay gisulti? Kung kita magaingon nga wala kita makasala, siya atong gipakapakakon og wala ka nato ang iyang pulong. Tanawa og miingon ta nga kita wala makasala, atong gihimong bakakon ng Ginoo. Bugat na dako kay ng sala. Now kada tawo
Sa unsa man kahimtang, labi na sa mga Kristiyano, angay nga magbantay sa bisan unsang dagway sa garbo sa atong kinabuhi. Labi na, labi na ang dili pag-angkon sa sala. So aron mabalik ang atong fellowship sa Dios, kung sa buhaton, muduol tang magatay kaniya, muduol tang nga mapayubsanon, o muduol tang nga muangkon sa atong sala. So mani, kung ikaw taong nagkaduol sa Dios, anlan pagmaigmat kita. Ang taong nagkaduol sa Ginoo. Magampot ta mga igsuon. Gamahanan namong Dios, salamat sa imong pulong nga niya na usab. Di mo kami kitagaan og kahayag sa among kahimtang. Itungod Lord, dunay mga panahon nga wa mi kadasig, wa mi kalipay. Abugaton ang among gibati. Ang hibaw-an namo nga pinaagi sa gambay sala, mao kini makabungkag, makawagtang sa among kalipay, sa among kaluwasan. Sumusa Lord, tultuloy kami, na kami magaduol kanimo, nga dunay pagdayeg sa imong ngalan, nga paubsanon ang among kasing-kasing ug labi na moangkon kami sa among mga sala. Kay mao lamang kini ang kinahanglan aron mabalik ang among kalipay sa among kaluwasan. Kini among pag-ampo diha lamang sa ngalan sa Ginoong Kristo. Amen.